Laughingly yours, Director! Okay sabay ta maturog question and answer pa laing. When pa? Okay, ready kan? When pa? Ano sa Ilocano ang kambing? Holding. Very good. Ano sa Ilocano ang kalabaw? Luwang. Ano sa Ilocano ang kabayo? Kabalyo. Ano sa Ilocano ang unggoy? Sunggo. Opo, nalaing Last. Ano sa Ilocano ang pusa? Ay. Oh, so easy. Nyang rod, pa-easy-easy ka benta. Meow. Papa, apay inikamti asin data tuktok ti kaldero tapno saan malugaw? Saan, balong? Si daentay dayta, ipapapulot ko. Papa! Papa! Oh, Naglakad test me, nag-easy. anya ti tinesyo? English. Mano na alam? Basta naglaka. Po, na-perfect mo nga rod Tay test mo nga rod, test paper mo. J school. Tono bigat. Alan mi. Oh, apay. Na zero ak. Apay na zero ka balong. Kung naman no na perfect mo. Basta 0/5. Kitak man. Hello. Hi. Ti ubraan mi tataket, mangan kami iti nya naganan? Pias. Yes. Kamyas iti Tagalog. Hello. Hi. Ti ubraan mi tataket, mangan kami iti Pias. anya Tagalog na tayan? Kampias. Guwapo ba ako? Hindi po. Hindi po. Never. Hindi po. Ipapangalandakan ko na bang guwapo ako? Wag. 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 Eh gusto ko na nga matawag na guwapo eh. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.